Hello netizens! Welcome back to my channel. So ako na po di guys si Kuya Renz Ninjo. So for today's vlog, na po may i-share ninyo ang mga kauban. Si hi kuno mo. Si Kuan, si Manisa ba to? Manisa Kuray? Ay Kuray, ito ba? Nakapeng og Kuan na nga ni Masa. Ito nakakilid mo to si Arame, nakabulog mas. So nagmas po mi guys. Oy kay delikado kay nabi amisdan unja. Nabay mulabay nga mga example na police, di ba? So sargadong safe na mi. So muna ginaamon ko i-share karong today's vlog is mga to mi og Kuan. Amo na mo gud planuhan guys gahapon. Amo na mo gud planuhan guys to ni aging gahapon nang na lahos kay ako ra pud usa. Sa karon na find na natay kauban karon na mga kasang ang gipaban sila. So karon is moadto tagkuan bayungan kay murag na ilang bahay guys is na nasa division na sila sa Lusong sa bayungan. So nata karon sa Los Angeles barangay ha dili laing lugar. So maninga lugar Los Angeles guys kanina asang likuran. Ana dapit guys is manay kitawag lag housing. So I don't know guys kanang kitawag og housing ang lang explain nyo later. Pero ug mo tag housing guys is kun na mga tao nagpudyo kay need. So og housing guys, mga housing so mga tao jud nga nagpudyo din ha kanang need og mga bahay. I don't know. So karon na sa kuan guys. So ato makita guys nga na murag kun guys ba nindot na pug mga daan karon na mo diri dapita kay kisaminto na si Jaba mao nang nindot na kaazo nya mani ag lugar guys sa housing ang ipakita ninyo. So mao na siya guys ag mga oy tingog. So mao na siya guys ag kanang mga bahay sa housing kani si Jaba kani mo nig housing nga bahay mga nay mga tao nagpudyo dani mga basta guys na sila project day groundbreaking ceremony. So mo na siya construction of road GCT LIR San Miguel Bayungan Bulilis Mabuhay Ubay Bohol. So mo na siya guys tong ato ang road construction of road man si Jan man si Jan guys na man ni plano puhon kani si Jan na kani man si Jan construction. Ito guys sa destination sa bayan ni Kuan ni Manuelito Espina sa mga tutaro nagray makauban na mo lagi dos nag-ilong lang outfit guys grabe lang outfit. Oh lupig jud guys ng outfit guys. Ako sa sapat ko pero abot sa ubos ko sinilas kasi hindi tingnan ko ganin na nidya kay akong sina pag-abot ngayon na dyan purma dyan na guys manis dyan barangay Los Angeles ito sa ubos. Grabe ka po daw eh. Ang gitang tagmas guys, grabe ang limuta ka maglisod tagin hawa gatong ilong bis gada ko pagbuho. Takuban pa man lisod ka so magmas hangat ka sa kaon basta pod. So ron na natsukan guys, murag break kon so ni tunga-tunga sa Lusong sa Bayungan. So ato tas bay ni Manuelito Espina guys kay na-invite pod siya guys ba ni ang adlaw ra masid pod ni. Na-invite siya og maglamaw so karon yung adlaw ang vacant po na kay gahapon is ni 1 man so maraming days ang atang vacant nakarabing motor ang gusto ka baron. So happy tata guys do naman po ano tayo sa guys kanina sa only good ano siya guys we're majud nga kuan o di pa dyan siya officially nga kanang na highway na siya guys babi ko putod pa masuwahin na putod pa so puhon panuhas Ginoo jud mahuman na jud siya dito. So na guys atong makita guys nga putod jud siya na di pa jud siya officially nga kanang kuan ba pure jud nga road na siya kanang kanang ba pero putod pa pero puhon makuha na jud siya guys officially mahimo na jud siya ang kuan sa tawag mahimo jud siyang officially nga daan na jud ba kanang highway yan na baka nang maagyan ng mga series mga van nga na. So karon murag minutes na sila man guys muliko tag unjan ako magliko mo street nasuk pa man di ay uy nasuk pa man di ay grabe jud ko ginagtugbong na mao na ni grabe abi jud ko guys nagtugbong kay nakasaba ba ko anhi good abi ko nagtugbong mao na di pa man di ay musa ka man ka usa wala jud ka jud unja ang ipakita ninyo guys ag kanang kuan Bayungan Dam kay makit-an man pud dito Bayungan Dam guys silang bahay dapit kay murag wa po sila silingan guys baka na mas skrang na murag forest kintahay pod nga area so manan
kuan ang pagkita po ninyo ang Bayungan Dam kay makita man po dadto dapita sila ha. Ang Bayungan Dam ana pakita ninyo. Daghan po sila mga kuan kalubian so alang pakita ninyo guys later guys kung sa mong bahaton sa kanang kuan lamaw or wa kabaw guys kung kami ba magkuha mangkatkat or nakaset na katong mga panglamaw. Pero ko kabaw lagi pod. So see you later laman guys. See you later. See you laman later dito guys nag-abot na mo dito sila ha. Kay agang kihangat mi guys uy. Di lalim. So see you later guys. So sa mong buhaton dito. Yes guys, happy na jud ta maabot. So kita mo na guys kana. Kanang morning green baka na kana. Wala na ila dapit. Pagdali mo kay murag giuhaw nako. Grabe kang ilong among mga ilong sa luskan. Wala na ilaha guys. Doon na jud ta murag. Pero ni kalakang na pour dosi. Doon na ilan. Dapit po sila sa kanang area guys nga kanang way silingan babaw. Kung kisa to ni watch karon kisa po nakasuway nga na magpujo ba guys nga way silingan nadupod ka adto guys. Okay. Ilang bahay is sudlonon dya. Nagkakahoy bitaw. So sakto pod guys kay nagpiesta bitaw pod dili nang tao ba kay dili makita. Kinaghag mga kahoy so dara. Hapit na jud ta finally. Do-do ra man sini guys bagbang. Do-do ra man sini guys ug kuan. Ug na kay more kauban ba pero ug ikara usala ay manang ang gida sila lagi kan duha. Unsa mag motor dali ra ni. So usang oras sa karon alas 3 na alas 2. Alas 2 na karabig nilakwan 1 hour din nga tong nilakaw di ay. So natanya na guys. Ang ipakita ninyo ag ilang entrance nga gate tar. Hoy, bugas. So man ni. Harita mo agi. Padali mo kay. Bugnaw pwede rin guys uy. Muna lagi anan. Bugnaw na ato makita nga nakahaguan. Nga kuan biya. Delikado po diri guys mo agig motor. Dari kay o masipit gyud sa kaligid. Sigurado ang blin-blintong jud dito boss dito. Naman nila nalagi motor. Kinsa man ni motor lalagi motor. So man lagi anan guys, nay motor guys. Nadaghan mo ka sila. Ay si Gigi man ni. Di oy. Di oy. Oo. Gigi judi ay. Oo kay kasin man di ay si kuan nirina. Naag motor guys, daghang tawo ron. Are you ready? Are you ready? Yes. Ikaw? Yes. My God, nataan yung mask, imahat na yung mga sakit nga virus. Nantangan na, mamahitong magagwapo bata. Ayo! Lajo pagali guys, ni Aju na. Ayo! Mamasko! Nanay, ganito mo. Murag na strong man guys. Na strong. Ha? Saba ko no. Murag na strong. Nas patoy. Kikulbaan. Kikulbaan ko. Kaya murag mahatag mamistahay ba? Nam nag-GG dire di ay pud ay na una naman di ay guys si GG mo to nalabeng kanina. Maadong odto. Ay unsa? Ay pug mo uli. Is ari ko sa ubos ilaha kuan. Ano lito dako sa ubos guys. Ang ipakita injug unsay kanindot ilang view diri sa ubos. Kay murag na kuan po ko na curious kay naap sila ubos-ubos diri so. Mukat-kat laman. Uy! Kat-kat lamang ko dari globe diri napita kay ang ipakita ninyo ang view diri sa Bayungan. Saba diha kay makat-kat ko manang kamot diri rin taon diri kay ang pakita ang view. Bi musubay ko kat-kat bi. Da before ka mo kakatog lobby guys so mag-ampo jud pud ka para safety ka always sa Ginoo. Nag-ampo na ko guys ha. Bisig gabok ning yang hak-hak ba? Ay, Diyos mo Marimar. Nakaisa-isa ra ko gawid guys. So, napakita ninyo ang view. Kulbaan ko. Ay, Diyos mo Marimar. Bisig larot ba? O darag view. Napata sa ubos. Napata sa ubos. Wala may hak-hak guys. Wala may hak-hak. Asa? Ato ka, lukso. Nagi-agian ang dari lagi ubos. Maambak na ko guys kay delikado na. Ang lang pagkitag view. Maambak na ko kay murag delikado jud guys kay murag ilang hak-hak kay tiguang pa na.
marag ka ako na ilang hak. So muna. Wala na nakita ng view kay delikado. Nalagi agi anan dari pa toy. Asa na pa dong? So hello guys. Pakyas ang tanan jud guys. So wala jud mi nakakuan nakagama og lamaw. Unya wala po ko naka-vlog pag uli guys kay kaperting kusog ag uwan Diyan nagkilat-kilat pud siya. So naramis nakanon ako sa kwarto karon guys hanggang makauban nakauli na sumalas ka adyo. So kung naka-video lang jud ko muot ka adyo pero delikado pud guys kinaikilat sa kusog ug uwan. So magliha lang pud mis ngay kuan unsay pangyayari di ba? Manawa ko ka vlog pag uli kinaikilat unja napoy dugdug unja napoy uwan unja basag ato ang sumpas nga nabuhi. Manang karon ayalo ko mag-end guys diri sa kwarto dako sa kwarto dito ako ang kwarto kay ano ko ka-end dito guys kay perting kusugas uwan ja pakyas ang tanan kay wa nakalamaw kay dangog ag lubi ja wa poy makatkat perting malasa jud adjud karong adlaw guys. So thank you so much guys sa pag-watch unta enjoy pod mo sa akong gipa kita ninyo karong adlaw sa tong vlog today. So thank you so much for watching and kita-kita na pud ta guys sa next vlog. So see you for next vlog. Bye bye.